and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Papa Franco, sorry. Huwag ko palandunga. Bisan sa damgo lang. Nga mao kini ang sagputan sa atong pamilya. Ay, pagilag. Magbalig-on ka. Dasig ako. Pinaagi sa imong pahiyong anak. Please. Musiak ka ang pahiyong. Luyo sa nagpangutan kong kasing-kasing. Gusto ko ba na inak? Nga lakip ko. Mawagtangan na sa paglaom. Papa Franco. Ibaw ka. Kundi alag tungod ni mo. Unwa pa ko magunaw na ni mo. Nibiya na ko. Ugipangita ko sila. Ugitiwasan ko sila sa ilang kabanyaga na. Pero ikaw ang ako kinuna. Kung magmalampuson man ko sa pagpatay nila. Unsa man ang mahimo ni mong kaugmaon. Franco. Di ko na sa inyo pagilak. Kaysa gayon nga makita ko ikaw nga magilak. Ingon sa kumutot nga ako kasing-kasing. Makahuna-huna kong dautan. Nga kung dili pa tungod sa ilang dautan binuhatan, dili ka uta mo hilak. Dili ba? Papa. Gusto na clear. Dali, inom ng tubig. Aron maluglawagan ng imong gipati. Ingat sa kikumot ang akong kasing-kasing. Minaw nila. Aman, ganak. Nagatubang og hinilakay. Gumikan sa gipuhal di kati. Pita ni kati. Pita. Huwag siya maguna-una nga. Daga nang yang anak. Nag-iring-iring pag yun. Nak, di pa malagi ni bag nga hinibilin din eh. Di ba, mo niya ang hinatag ni mama ni mo? Mahalon ka ng maong bag, di ba? Di ko mudaan na pa. Nga naman. Tingali ugi ka ng Mr. Martinez. Usa? Tingali ka ng Mr. Martinez. Di ko mudaan na. Okay, ikaw mag-ikaw. Tawagonan ako si Biotic. Nga naman pa. May ipamalihog ko niya. Oh, unsaon ko maning maong bag, bay? Kung wa na mi, kung makabiya na mi ni Declare, palihog bay. Ihatod na nga kang kati ang bag nga iyang gihatag sa iyang anak. Iuli na ni Claire nga to ni. Bay Franco. Og lakip ang iyang mga pinalit nako. Akong gibilin bay. Oh. Ihatag na nga kang kati. Oh. Mao ka. Sige. Ako na ba aton? Usa oras sa taman lakaw. Karong gabi. Kanang mingaw ng kagabion. Oh. Arreglado bay. Unsa, muuli ka? Muuli ko. Oh, matod ni mo kay wa kay naong nga ikaatupang sa imong bana ug anak. Pabaga ko sa kunaw, Sofia. Atubangon ako sila. Perfect. Labing maayo. Ug ang may nimong buhaton mangayo kag pasaylo nila. Pasayloon ka ako. Ay ayaw pag unaday. Buhata lang. Basil pa di ay ug makapasaylo si Franco nimo. Bitaw no. Naibawbi akong in love kay Franco na ako. Makapasaylo gyud siya nako, di ba? Basta kay suwayi lang gyud. Okay. Mga ikong pasaylo niya. Unya hatagan po nako siya og kwarta. Hatagan ko siya 40,000. Bilin lang nako ning 10,000. Iya ang 40. Mudawat sa tingali siya, uy. Suwayi lang. Mga ikong pasaylo niya, day. Nya hatagan ako siya og kwarta. Ug pasabton nako siya nga kuan. Praktikal lang ba? Total.
Wa man makuha ining ako Di ba, Sofia? Kasi, unsa tong isulti nimo kati balik ka ragod? Pasabto na ko siya ba? Nga dili lang kay siya mabala kabahin ana kun nalambigit man ko kang Mr. Martinez total wa may tattoo day. Wa may tattoo nga iyang mabasa. Nya wa may nakuha. Nya wa man sad mabuni. Dukon kang Franco anak kati. Dukon ka. Ayo anak kati, uy nayapag naman tingali ka. Musamot ka kang ilad anak nila. Unya sa man buhaton ako be. Saman mo hilak ko. Hilakan gid nako ang akong pagpangay pasayloy ana. Suma nimo idako naman kay gawas pa anak but-an na sa kakati. Pero mutuo pa ka sila na ako, Sofia. Kung mutuo sila, labing maayo. Basta kay imong gibuhat. O kung di sila mutuo, mamutos ka. Sofia. Oh, okay bay. Muna ka ng bay nga akong gingon nimo. Kana may pintal nga green o yellow. Mao ba? Dali, mga naog na ta. Sige. Inday, dali. Opa. Ibutan sa mga bag diri bay Franco. Diha. Salamat bay. Adoro ko stiya. Ang nagbantay diri. Asa man? Ay, kanang baya eh. Distansya diri og mga 50 metros. Muna ang bay sa kuntiya. Kang tiya tutang. Sige bay. Magpaabot mi. Tiya. Salamat kayo. Why sa payad, Utek? Mao ni si Bay Franco, ako amigo. Ug kini, mo ni ang gwapang anak, si Inday Clear. Oy, inaabot in taon mo diri sa pobre namong Pinoy-anan, dong. Mas labaw min pobre, manang. Sige, pahimutan mo diha. Kay ako na tong ipadadari ang linatang manok nga Bisaya. Aron mangaon mo. Ay, salamat ya. Kanada kay gigusla nako. Gutom na kayo. Oh, magkulanon man lagi ni si Inday Claire. Okay ra ko, Lola? Gusugan ako sa linatang manok Bisaya. Bayotek. Ako na ko ato. Uban ninyong mga dadono dire. Mamalihog lang ko bay. Ay kabala ka. Isa mong ilay mo tinabangay good kita ra gyud. O kato din akong giingon nimo ha. Ihato dodong ilang Sofia. Kato mga butang nga among gibilin. Areglado bay Franco. Tumano na ko nang imong gisugo nako. Hey, taxi! Diretso lang, dong. Naaba ka sila karon. Andam na mga butang akong ihato dito sa ilang Sofia. Ako na yung pagkawas. Oh? May nanuktok man. Kinsam ka? Oh, kinsa ba? Ikaw ba kini? Ang nakita ko? Dili katuhuan. Sabade, Utik. Asas Franco ug si Inday Claire. Wa na sila din hikat eh. Unsa? Asa ba di sila? Tuas hala yung dapit. Diin ang mga tao. Wa makaila nila. Nga sila, biktima sa kasing-kasing nga nagtago sa maliputon mong dughan. Utik! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!